Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Bye-bye, Cebu City. Uli na may tabogon. Good morning, titas. Pauli na may tabogon. Nakita ni Monty sa On may... the way na po kami sa probinsya. Sa May lugo, diba? Tabogon. Oo. Nag-landslide, agi sa landslide dito. Illegal lagi ito. Anas na lang ito sila ba? Di na lang. Aftershock, magmumula na lang nila. Kaya naging mag-after siya niya. Bugo ba ya? Nagkasagaran no niya. Mapil man sa dito sa Bogan. Wala na ko. Apil na ko mga 3 road trip. Kargaron. Nabalitaan na. Kanang na. Pinakusiya to. Siya to, ito nasawang lagi. No. Dros, sige na ako kanang akong pala sa ugangan ng bato. Ojo kita ginana yun nga color. Na nakita ko. Kita lang kung karabaw nga kanang Nakita ko ginana doon no sa ilang ate na. Kabuglaw, hindi pa mga tiyan. Masig daghang over na do. No, ari dres damo. Alis na mo Oo. sa kaya tong sa to CBL, itong aircon nga. Oo. Basa una ba? Kay Tatay Ninong sa to. Bas. Ano to na duman na? Oo. Tatay Nino. Tagsar ba kay kung Shamrock limits no. Yan na Oo. dong. Ka ng Shamrock og limits sa morning man na dong. Ah, Ay, nakainom doon kasi sa Tatay Nino riders, eh. oh. Riders kay ang gahian dito man sa Kampot House mo ah. Yeah.
Nga unta. Home sweet home. Ato lang ilang tiya midong. What are you eating, Anna? Wow. Bahay na kami. Ang bilbil ni mama, oh. Ma! Oh, nice naman dahil siya, ma. Mga unta, iskabitch. Ay, pinaglumos naman yung kuwan. Iskabitch. Oh, iskabitch naman. Chop suey. Rice. Ani, calamaris ni. Calamaris. Di siya mukha na ni. Ano man? Hindi naman abo. Ang sailahan ni ma or di na ni kailangan ni uli. Di ay responsible dahil ni. Calamaris. Sus, kalami. Ang calamaris si tatay. Sus, kalamian ko. Nya, liam. Oh, lechon belly na 2 kilos lang po ito. Oh my God! Wow! Hello! Asa man imo ha? Akong tita na. Hi, tita! Say hi ba? Hi! Hi! Kapatid ni mama. Hello! Hi. Hi! Sino yan? Mga, wala. Nagtanaw sa YouTube. Yung asawa? Dili, oy! Namatay ulit. Ha? Isa man? Ano mo ba? Na, hello? Hi! Hi, Karbe. Sino yan? Wala lagi nagtanaw ni mo. Hi lang ba? Hi! Hi. Amoy magwana na makay murag giluod ka. Namatay ulit. Namatay ulit. Na sila nang libak na sila. Kusga che? Shh, kusga. Ano, chismis na. Be, ako lang ka, be. Ha? Di ka gulay tita. Gulay imo? Tani di ka gulay, basi ka na gulay si Lula. Makadala rin imo? Mapatabang ka. Duha man ni. Yung plato. Duha man ni. Hindi ko talang ni. Ha? Panganay lagi na ang kana imuha. Lisod lagi siya og dala. Sira tala. Mura di ako may balik ni mama lisod siya dala. Ako lagi na lang. Pero lang ko yung gising kalot. Tingay maaway ka. Kayo na han ko na tughat sa Sky. Sky. Where's my Ano na pagreklamo din na? Magsabaw ka dong. Di ako itanaw din. Oo, man siguro manok pa man yun. Wala man. Pasayan. Ya! Ha? Ari, mga ano to ya? Mukha ka baboy dong. Pasayan man siguro ang allergic siya. Kanante nga seafood. Tara nga seafood. Except koan. Pakuhaon sa ako'y kuan bi kay. Except kasi tawag ni. Except isda. Oh, giduka. Baboy ay. Dara ko ari. Muha ni. Kani dong? Kani maura ni? Imong mo na kay ko. Manong dagay na ang baso. Lagi. Uy, may belly. Putok ba? Day ablihin na go day. Kanang cook nagdama na siya og kanang Sprite, nagdag duha ka baso ha. Asa ani Coffee kani? Sprite. Sprite imo? Nani ko. Nuroy karon niya. Nanay ko. Pangaway. Anak man ang Pangaway. Hindi. Sapot ko sa ato niya. Hindi. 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 Kuan na ay kanang naglam. Ay sa. Paggali. Ayaw po na ang lula ni mo day. Saan man ni ma? Ana. Hmm. Imo. Paggali uy. Sus. Sa habulan pa dani eh. Bro. Hala hilaw. Ayun ko na. Ano? Dali ay. Naina na. Nana na siya si.
Ang hilaw ka tong dugo. Wala, tanawa. Hilaw, uy. Hilaw? Hello. Hula-hulaw man naman ang tanawa, good. Ang tunga. Tanawa. Babod mo na. Bab. Paksiwa na. Kanon. Ayaw, Balik. ayaw. Yole. Uli. Iya, kay iba na naman to. Wala, uy, wala. Gikuan rat ni. Ginalian Oh, baboy pa mo naman. Yun yun. Wala mo rin. Baboy pa mo na. Oh, ito na. Ano pag makuha ng tanga do? Dili na lang, pasagdaan na lang. No? Gipicturan man ako. Buhay pa kayo. Ginalian na lang po. No. Gahit mo na ah. Ang naingat siya, tawagin siya niya. Bernardo nagsuti der. Inayoli na namo kay hilaw pa kayo ang baboy. Let's go. Sumunod. Palpak lagi na sa harap. Bago yun. Baboy pa jujug na ako. Ingo mo siya nga, inana na eh. Gyud kami pa man gyud ni nga wa giluto. Ko ina nanar na. Nahilaw ang kuon, baboy. Lagi. Di ko mukha na pag shoot. Wow.